Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksak na mga pagarihan si ko agama Islam ama kamama sa imanto agu pamamakin nagsisagyang kay mababaloy mending tanu imanto si ko kakang patagyang kay oras tanu na tanu den tanu kagyang kay kiadnar katanu Allah subhanahu wa ta'ala si sagyang kay dunia na simbaan tanu kanyan panunuatan tanu. So Allah subhanahu wa ta'ala na mialwinian si sa Quran na tigyan na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mata na ebo ki adna ko mga jin agusi ko manusyan adna ko ran masimba. Antuni peter untan wagyang kaya simba. Aya simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala na ismun jami' li kulli ma yuhibbullahu wa yardahu min qawlin wa amal zahiran wa batina. Makna gyang ko to so ingaran arangko asulangwan agalbak. Blagid ugalbak ang gauta anta kang galbak udila udi nagalbak agyang kaya puso na langun tumapya amabaloy panunutan ko Allah akya babayaan yan nagyuto isimba. Blagi dai agyang kaya agalbak na masulan na udi na mapayag. So gyang kaya simba akya daratan wala si sagyang kaya dunia na tanu dan tanu agubatan o pakalipatan aad na saratian. Paganay na aya sarat agyang kaya simba nagyang kutuwa ikhlas. Di din tirimaan o Allah subhanahu wa ta'ala so mga simba tanuron amay kagiutong na di mabaloy apasudan panunuatan tanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Peter yan si isa Quran si isa Quran na tigyan na wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mataan na ayabo ini sugu mikiran na panunuatan na simbaan so Allah mukhlisin aaya sarat na mukhlis ka mabaloy to aswaswat si ko Allah. So Rasulullah alaihi salatu wasalam na miyatiruyan pa na innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Siya nagkatun sa kitab si isa Bukhari hadith Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amata na so Allah na aya pagilay niyan agumbalasan niyan na samyang punay amyap niya to manusia. Maana gyang kaya kapag iglas tanu mga luksak mga pagarikan si kuwagam Islam na tanu dan tanu ka igrakwan na sumasa na tanu sa miya kapag iglas tanu. Ugaid na ikalak tanu so Allah naguluminding tanu ko mga galbak tanu mga rarata agu kapakilailain kaamay ko na miya so tanu agyang ko ta mga taw si sa alungan na mauri amya kang bauman siran ayat tatangkad niran na pagasulun siran wala sa surga na dasiran makasulud ka sabab si sagyang ko to amini panakutu irang biswallah. Paganayan may alu si sa hadith na inna awalun nas yuqda bihi yawmal qiyamah ila akhiril hadith agyang kaya hadith Rasulullah alaihi salatu wasalam katun si isa agyang kaya nisai sa hahaw albani apitero Rasulullah adna mga tao si isa alungan na mauri kukum ni wala apaganin agyang kuto mga tao amyang asa shahid si kuagama. Ikadwa na sa mga tao abigan sa ilmu, mga pababatya sa Quran. Ikatalo na sa mga tao abigan wala sa kasibisibi na mga tamok. Na Peter agyang kuto miya shahida tigini Allah miya parang ako si kuagama nga naso Allah lubiya ka ipamataw. Na Peter unya na di bal kadhabt na inunta nas kana miya mukak ka kana bakatitu miya parang si kuagama kapara admaterunas kana jari udi na matawa mataga sa mama. Ikadwa nagyang kuta mga tao pababatya sa Quran udi na bigan wala sa ilmu. At tigina ya Allah na qara'tu fikal Quran biyati akan sa Quran na tigwala di ka inu nga biyati ka admatiru mapya kay lagu mapya kay kabatya lagid mambutaw abigan wala sa tamo ka tigina ya Allah bigi ini sedeka ko sa mga tamo akan parar ka na suwalay labiya ka ipakatawan yan so mapapadalam ko po sa manusia aptero niya na tigina di ka inibigay ka kadmatiruas ka na malaylimo agu malay ka padi ko mga tao luminding tanong wala ka isugu wala subhanahu wa ta'ala sa ikong mga malaikat agyang ka na ng mga tao na pagkasumbungan si sa naraka dyanam kamiya baloy agyang ko ta mga galbakira ng mga pipiya na kapakilailain agu kapakinaginagin pagpusang ko si mga luksak mga pagriyakan si wagam Islam na Antonio Petero nagyang ka ikhlas inusayo sa badong mga ulama agyang ka ikhlas na tigiran na tarkul amal li ajlin nas huwa riya wal amalu li ajlin nas huwa syirk wal ikhlasu an yu'afiyaka Allahu bainahuma. Agyang ko tama nagyang ko to akang gelbekang kasi ko syai udi na dingga penggelbekan agyang ko to syai sabab si sagyang ko ta mga tao ka ubakairan mabentog na dingga to penggelbekan ka ipagaya ka udi na ipagkala ka uba kamapanutul nasa manuto nas kana miyaka riya miya pakilaylay nga sugelbek ka. Na amay man kang galbek ka kasabab ko mga tao kadingayran mabentog udi na adniran matero agyang kutamyang galbek ka amapya nasama no to na minipan ako tunga so Allah sigo buto man ang mga luksak mga pagrekan si ko agama Islam agyang kay ama agyang kay atito kapag iklas sumpatan tanu busi ko mga uri ang mga masa di tanu di ka pakamrubarat no relan tanu Allah baluin tanu ni natito